Dolog nito si tinatak siya tigaras. Baik jamang gondang mata fisik, padolo tulen bas bas. Ay, sabi ko ni kita. Ang kultura sa mga kultura. Kumantalo. Baik mga kapatid natin, yan ay pamilya ng kuwan natin. Majok-jok na sila mag-usip-usip. Wala ka kapatid. Usip po pa. Usip po. Usip po. Si itu mana jaga tas? Posisi Jaga tas dia.